Maayong buntag sa tanan? Maayo ba ang buntag? Salamat sa Ginoo nga naata karon dinhi. No, it's Sunday once again and it's good to be in the house of the Lord. Indot kaayo nga magkatigom dinha sa balay sa diri sa balay sa Ginoo wherein we are gathered in unity to worship the Lord. Naata sa simbahan matag Domingo tungod kay nga naman magsimba ta sa Ginoo. Dili kay moanhi tag simbahan aron maluwas, kundi nata simbahan kay naluwas ta. Amen? Ang tanang naluwas mo tindog. Let's all stand and get ready for the Word of God, karong buntaga. If you have your Bibles with you, abrihi din ha sa Salmo Kapitulo 8, versikulo 3 hangtod sa 4. Psalms chapter 8, verse 3 to 4. Yan na ba? Salamat sa mga nagdala sa ilahang mga armas. Our Bible is dili lang na siya pang display or accessories sa ato ang outfit, kundili usa na siya maayo kaayo og dakwan ng galamiton kaayo tool para ato ang Kristohanon nga kinabuhi malig-on dinha sa Ginoo. All right, are you ready? Psalms chapter 8 verse 3 to 4. Tanan mugbasa. Go. When I look at the night sky and see the work of your fingers, the moon, the stars you set in place, what are mere mortals that you should think of them, human beings that you should care for them. Amen. Let's pray. Ginoo, daghan kaayong salamat karong buntaga. Lord, your presence is here. You are already here, Ginoo, because nag-ingon ka, Lord God, that you inhabit the praises of your people. Nagpuyo ka, Ginoo, sa mga pagdaig, sa mga pagsimba sa imong mga katawhan. And Lord, we are now ready, Lord God, to hear from you, not just to hear from you, Lord, but Lord, to really understand, Ginoo, imuhang pulong. Lord, Holy Spirit, give us the spirit of understanding that we may, Lord, mailhan pa kanamo, mahibaw-an namo imong kabubuton sa among kinabuhi, ug Lord, makakinabuhi mi Ginoo sumala sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Bless your word this morning, Lord. Bless everyone that is here this morning, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Pwede na ka makalingkod. Karong buntaga, no, as preparation para sa ato ang coming next month nga harvest event, no, our Change Sunday. No, by the way, sa mga first timers, ato ang mga VIPs, ang mga una pagyod nga higayon nga nakakauban namo karong buntaga, welcome kaayo sa panimbahon, welcome ani nga church, and we hope nga dili nimo ni first o last ngo dili magbalik-balik ka, make this if you want, make this your kanang family, your home church, so that you can not just learn about the Lord but have a personal relationship din ha sa Ginoo. This morning maghisgot ta mahitungod og the value of man's soul, no, ang bili sa kalag sa tawo. Nagbutang ko og subtitle na ingon na Seeing the Real Deal. Pagkakita sa manang di ko kabalon sa sakto nga Bisaya sa real deal, but mo na siya, no, seeing the real deal, ang tinuod. All right. Tanan ba ta diri dunay kalag? Dili lang man tagod lawas, dili lang man ta mga tawo nga kanang physical lang bitaw, but we are spiritual nga mga tao, no? Kanang mga tao ta nga dunay kalag og espiritu. Okay, later mahibal ang masabta na nato ang bili, no? Ing nabili. The value, no? Sa ato ang matag-usa ka ang kalag, no, sa tao. As the world is changing so fast around us, oh, grabe ka, paspas ang panahon, ang kalibutan, paspas kay mo tuyok daw. Mo pagani mo pagmata, matulog na dayon ka taod-taod. Pag human nagkatulog na mata, napud ka. Ingana, paspas kaayo. Especially sa social media, makita nimo paspas kaayo, no, ang dagan sa tong panahon. We can see mga tao
mga tao are being materialistic. Oh, kanang mga tao become lovers of themselves. Oh, nang hashtag self-love. Oh, daghan kaayo pakita ni adto kan iyahang gipamper iyang kaugalingon, iyahang pabakasyon iyang kaugalingon, gipakaon niya iyang kaugalingon. Grabe. Oh, masuya ta. Comment dayon ta dito, sana all. Oh, kay mainggit ta self-love. Ing ana. This is really true because gisulti na ni dinha sa pulong sa Ginoo sa 2 Timothy chapter 3 verse 2. No, just write this down sa 2 Timothy chapter 3 verse 2 na ingon diha nga sa katapusan kapanahunan, it will be difficult. Lisod. Because people will just be lovers of themselves rather than God. Mga tao, mas gihigugman nila ilang kaugalingon kaysa Ginoo, kaysa Dios or sa mga butang iya sa Dios. Gisulti na ning daan, this is not new anymore diha sa Ginoo. Abi ninyo og ang generation karon bag-o? No. Gisulti na daan sa pulong sa Ginoo. O kung nagbasa ka, kung Kristohanon ka, nagbasa ka sa pulong sa Ginoo, dili na pug ka dapat mabag-uhan. Tungod kay gisulti na daan sa pulong sa Ginoo. Amen? Oh? People are giving importance and value to the things that are not important and valuable para sa Ginoo. Nakita ninyo nga daghang mga tao, masin po sa tong kaugalingon this morning if we can check, no? That naghatag na ita og importance, ka-importante, value or bili sa mga sayop nga mga butang. Dili sa mga butang nga gi-value sa Ginoo. Oh, mahibaw-an nato karon unsa ang gi-value sa Ginoo. Most people give more value to temporal things. Mga temporaryo mga butang such as mga balay, sakyanan, no, mga properties, mga kayutaan, oh, their careers, their businesses, no, they give importance, they give value to it. Ilahang fame, ilang position, no, rather than the eternal things like salvation, like relationship with God, like life after this life. Oh? Wala ako nag-iyon nga sayo paghatag bili sa balay nato. Of course, ato nang gihaguan, sa atong sakyanan, no, sa ato ang mga sa trabaho nato, ang business nato. Wala ako nag-ingon nga dili na ta mo hatag og importansya ana. Ang akong pasabot is that naghatag og mas labaw nga importansya kaysa mga butang nga mas importante. Nakuha ko ninyo? Oh? So, what is really valuable diha sa Ginoo? Unsa man gyud ang importante, dunay bili diha alang sa Ginoo. So verse nga atong gibasa ganina diha sa Psalms chapter 8 verse 3 to 4. The writer of this psalm, doon na siya pangutana. No, nangutana siya. Nangutana siya sa Ginoo. Ingon siya nga, what are mere mortals that you should think about them? Nangutana siya, Ginoo, unsa man gyud ning tawo, no, mortals. Unsa man gyud ning tawo nga maghuna-huna man kanila. Napa siya follow-up question. Ingon pa siya nga, what are human beings that you should care for them? Unsa man gyud ning mga tawo nga nagtagad man gyud kanila? Nga gani ni sila nagtagad nimo. No? Sa sinugdanan, no, salamat nato dinhi nga naata dinhi sa balay sa Ginoo. We give importance diha sa Ginoo by coming in every Sunday, not just on your birthdays, not just on Christmas, not just on New Year, no, kaya ang uban nga musimba lang, simba man ka, birthday na ako good. Oh, sa nanan nag-birthday karon, happy birthday. Oh, but you know what?
since nakabaton ta og relasyon diha sa Ginoo, we give importance diha sa Ginoo. We come on Sundays because valuable para sa tua ang mga butang alang sa Dios. Amen? So the verse kaganina diha sa Psalms, this verse expresses how God values mankind. Giun sa paghatag og importansya, giun sa paghatag og bili sa Dios ang tao. How important you are diha sa Ginoo. Lingian na imong tapad. Ing na importante ka alang sa Ginoo. Kini nga bersikulo nag-express ba nga grabe di ay ka-importante ikaw ug ako atubangan sa Ginoo. No, how important you are to the Lord to occupy His heart and mind. No? You occupy the heart of the Lord and you occupy His mind. The first question na ako nakita din nga, what are mere mortals that you should think about Him? Naghuna-huna. Ikaduha, that you should care for Him. It talks about the heart of God. Kinsa ba nato dinhi? Kinsa ba ninyo dinhi have ever cared for someone to the point nga sige lang kaghuna-huna niya? No? Hala. No, mga single men, single women din nga pag mata pa lang nimo, imo na siyang gihuna-huna. Hangtod pagkatulog nimo, pertigin nimo huna-huna. Dili gani ka katulog sa kahuna-huna. Na ako'y pirming gihuna-huna, pastora. Akong utang, pag mata na ako, agoy. Pagkatulog na ako, agoy. But have you, no, I believe daghan sa ato naka-experience nga kanang bitaw tay gihatagan og usa ka tawo gihatagan og value, og importance sa atong kinabuhi nga sige lang ta hunahuna. No, during the day mag-text, magtawag, mag-chat. Uy, musta naman ka? Okay ra ka din ha? No, nakakaon na ka? No? Grabe, very caring. No, very thoughtful. No, thoughtful kaayo. Nadili na siya kakaon siyang kaugalingon, inatiman anang someone special sa ihang kinabuhi. Dayon pagkaminyo kay nalimtan na dayon, ay napaday ka diha. May lang ko na og kanang mag-uyab pa nga, grabe ko na. Pero pagkaminyo na, nalimtan na iyang asawa. No, but dili tayong ana. Okay, ing ana ang Ginoo. Dili man matulog ang Ginoo, but we are always in His mind. You are always in the heart of the Lord. Naa ka kanunay sa iyang hunahuna o sa iyang kasing-kasing. Ginahimo, mo ni ang Dios. Ngano man, why is man valuable to God? Ngano mang bililhon man ka sa Ginoo? Nganong importante man ka sa Ginoo? Let me share some 3 points lang this morning. Number 1, nganong bililhon ka, nganong valuable ka diha sa Ginoo. Number 1, because man is created after the image of God. Tungod kay ang tao, ikaw, ing na ako, kuska pa gyud ing na ako, gihimo ka sumala sa dagway sa Dios. Come on, palakpakan nato ang Ginoo. In Genesis chapter 1 verse 26, no, sa first lang nga part ana nga verse. Genesis chapter 1 verse 6a. Sa NLT nga version nag-ingon then God said, "Let us make human beings in our image to be like us." Ug sa nag-ingon ang Dios, maghimo ta, magbuhat ta og tawo sumala sa atong dagway. Liwat nato. Mo na giingon diha nga bersikulo. Kabalo ba ka mga igsoon nga wala sa tanang binuhat sa Dios was ever made after the image and the likeness of God other than tao.
kinahanglan mahibal-an na nimo. Ug kung kabalo naman ka, kinahanglan makadawat ka og fresh revelation sa Ginoo. Nga binuhat ka, gibuhat ka, sumala sa image and likeness sa Ginoo. Wala, kung maski maglantaw ka sa imong palibutanan, walay sama sa tao. Mga animals, mga tanom, no? Unsa man mga gibuhat diya sa Ginoo, walay sama nimo og nako nga nag-ingon ang Ginoo nga maghimo tag tawo sumala sa atong dagway ug no, the image and the likeness of God. Being created in the image and likeness of God goes way beyond our physical or outward appearance. Kinahanglan makabalo ka nga sa dihang nag-ingon ang Bible, naghihimo ang tao, gihimo ka sumala sa dagway sa Dios. Wala na siya nagputpasabot imuhang panagway sa gawas. No. Wala na siya pasabot o pag-atubang nimo sa samin nga mo na siya. No. Because the real man, the real person is what's inside of you. Balik ko na ko. Ang tinuod nga ikaw, tungod kay ang tinuod nga ikaw, is kinsa nang naa sa imuhang sulod. Muna ang image and likeness sa Dios nga iyang gibuhat. Kini physical nato nga makita sa gawas. Unsa man imong itsura, pution man ka, itumon man ka, kanang cute man ka, gamayon, medyo chubby, mubuon, taason, no? Mola na siya ang variations. No, ang galain-lain nga creativity sa Ginoo. Mola na siya. Ang akong namalandong ko ba, Lord, grabe ang paghimo sa tawo no, naaman gani kaluha, pero dili gid sila eksakto pareho. Naagid gihapon kalainan. Ang fingerprint sa tao, waagyoy kapareho, bisag sa asa ka kalibutan makita. Ing anak ka bright ang atong Dios. Ang sa dihang niingon siya nga maghimo siya tawo, sumala siyang panagway, it's what's inside of you. Nganong valuable man kaayo ta atubangan sa Ginoo because His image is in you. Dawata na, ang iyahang panagway, iyahang image is na animo. Ikaw na. Amen. God created, no? Ingon ko ganina nga, ang paghimo sa Ginoo kanato is way beyond, no, more beyond our outward appearance because God has no physical form. No? He is an eternal being. Eternal being ang Ginoo. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. God created man with eternal quality. Diha kaniya. Mauna ang imo og akong kalag. Muna siya. No? God created man with eternal quality. That is the soul of man, ang kalag sa tao. The soul is the part of you that is made in the image of God. No? Ang kalag, muning parte nato. No, ang tao composed of tulo ka buok. It's our lawas nga makita sa gawas, ang atong kalag, ang atong espiritu nga dili makita nga nasa sulod. No? God created us with soul, dunay kalag. No, mo na siya ang gihimo according to the image of God. Eternal and will never die. Your soul, your spirit will live forever. It is that part of you that has understanding and wisdom. Mauna siya ang edge. Muna siya ang kalainan sa tao amongst all nga mga gibuhat sa Ginoo, dunay understanding and wisdom. Doon naman siguro yung mga mananap, yung mga animals nga doon na sila ka nang makasabot sila, but wala sila kaalam. So, I beg to disagree, Mr. Charles Darwin, nga theory of evolution, nga ang tao gikan daw sa unggoy, gikan sa ape. No, I do not agree with that. Because, mutuo ka nga imuhang tapad, unggoy. Ayog lingi
No? Dili, oy! No? Especially kay imong tapal imo ng bana. No, dili gyud, no? I beg to disagree, Your Honor. Oh, oh, ang kitag binuhat according to the image and likeness of God. Amen? Nganong valuable ka atubangan sa Ginoo, nganong bililhon ka sa Ginoo because you are made according to the image and the likeness of God. Ikaduha, nganong valuable ka, bililhon ka sa Ginoo because God breathed His life in you. Diya sa tao. Gihuypan ka sa gininhawa sa Dios. No? Diya kanimo. In Genesis chapter 2 verse 7. Genesis 2:7 nag-ingon diha. Then the Lord God formed the man from the dust of the ground. He breathed. Yahang gihuypan. No? He breathed the breath of life into the man's nostrils, and the man became a living person. Ganahan kay ko ani nga verse kay naghisgot og kinabuhi. Naghisgot og life. No? Og karong buntaga kung bag-o pa ka dinhi and then you thought life is the way you live, no? Usahay lisod, panagsa lisod, usahay daha problema, gamayng kalipay, daghang pag-antos. Kung imuhang gyud na huna nga ingana jud ang kinabuhi, let me tell you the kind of life that the Lord intended for you. Oh, nag-ingon niya sa Genesis nga iyang giginhawaan, gihuypan ang tao nga iyang gipurma og ang tao na himong living person. No? In all creation, baliko nako, only ang tao ang gihuypan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. No? All others, gistulti lang sa Ginoo, let there be light, and there was light. No? Let there be trees, no? Mga kahayupan sa yuta, sa katubigan, sa mga langgam, no? Iyang gisulti na sa Ginoo, but ang tao unsa kabililhon gikan sa abog, gikan sa yuta, gipurma sa Ginoo, iyang gihuypan sa iyahang sa kinabuhi. Unsa man no, what is the breath of God? Unsa man ning gininhawa sa Dios? It is the Spirit of God. Ang ginhawa sa Dios mo ni ang Espiritu sa Ginoo. In John chapter 20 verse 22, Juan kapitulo 20:22, si Jesus ani, he was with his disciples, nagtigom iya mga disciples and then kalit lang ni abot siya. This was kanang after siya na resurrect. No, and then ning abot siya, and then si Jesus, then he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." Dawatan ninyo ang Espiritu, ang balaang Espiritu. This is the part, no, kaning ginhawa, kaning Espiritu. This is the Spirit, this is the part of you that connects with God. Mo ni ang parte sa ato ang kinabuhi, mo ni ang parte sa tao nga nagkonektar din ha sa Dios. No? Kabalo mo, I now understand why in the Garden of Eden, the Lord always go down to have fellowship with Adam and Eve. Nganong kanunay ang Ginoo munaog sa garden sa Eden nga makigkauban to have fun with Adam and Eve, ngano? Because His breath is there. Ang gininhawa sa Ginoo naa didto ni Adan ug ni Eva. Kabalo ba mo nga naa dito ang Ginoo kay gusto siya nga naa iyang gininhawa. Ing ana ka valuable. Unsa ba kabilihon ang imong ginhawa nimo? Ha? Ayaw ko no ginhawa daw be? 10, 9, 8. Siguro makautong siguro ang tawog, mga dugay na kay ng 3 minutes siguro, taas na kay na, trained na siya na. Maglisod na ka nag 1 minute. Seconds lang siguro ta. That's how valuable our breath atong gininhawa. Tama ba? Katuganin pagsugod sa pandemic na nagmask ta,
Sura pud kay ginhawa ani oy. No? Murag karon na murag naanad-anad na ta nagmask, no, makaginhawa na ta na ay mga mask nga sayon ra kaayo iginhawa, breathable ra kaayo. So una pagsugod sa katong lockdown sa pandemic, mga cloth ang ato ang mga mask. Lisod kay tangtangon na to. Isura kay ginhawa. Oy, pero kinahanglan man magmask kita kay kanang mao man to comply. Oh? But our breath is so valuable to us. Ano man? Kung di ta mo ginhawa, patay. Ing ana ka ka-valuable sa Ginoo. Amen? No? Kinahanglan ma-realize na nimo. When sa panahon nga bati bitaw kag ubos sa imong kaugalingon, mubati bitaw kang way pagtagad sa imong kaugalingon, mubati bitaw ka sa dihang mulantaw ka sa uban nga may pasila. No, may pasila, sana all. Oh, may pasila. Mubati ba daw kay ana? Hinumdumi. Imong pagginhawa. Sa dihang ni ginhawa ka, ang kinabuhi sa Ginoo na animo. No? Ing ana ka valuable ang tao at tubangan sa Ginoo. That's how valuable ikaw ug ako diha sa Ginoo. Amen ba? Oh? Sa dihan nakasala ang tao, no? When man sinned, namatay siya. He died. Anong niingon man ang Ginoo dito sa Garden of Eden? 'Di ba? Katong gitintal si Adan og si Iba, ingon si Iba nga ingon manggod ang Ginoo nga kanang mamatay daw mi kumukaon mi ana nga bunga. Oh, then gituis dayon sa yawa sa serpent nga mamatay bagyud mo. Ha? Kabalo ba mo nga tinuod yun ang gisulti sa Ginoo? Because ang spirito sa Ginoo nawala, naputol, na-disconnect ang ginhawa sa Dios sa dihang nakasala ang tao. Buhi siguro ta physically, but patay ta spiritually. That's how important the breath of God in our life. His Spirit. Iyang gibutang ang iyang Espiritu nganhi kanato. Og nahimo tang nabuhi diha sa Ginoo. Amen? Oh? Sa diha ang tao nakasala, namatay gyud siya, not physically but his connection with the life. Iyang connection sa kinabuhi, no, the Spirit of God. That's why, sa dihang ikaw ug ako ning dawat ni Ginoong Hesus, nahimo tang born again. Na tao pag-usab, being born again, no, sa mga bag-o pa, being born again is not a religion. Dili siya relihiyon, but really being born again na tao pag-usab diha sa Espiritu. Ngano man, because namatay manggud ta tungod sa sala. Nakuha ko ninyo? Ang tao, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, sa dihang nakasala ang tao, namatay siya. Ang ginhawa sa Dios nawala. Sa dihang di ba ang ginhawa ang tao, di ba mamatay man siya? It's the same in the Spirit. Munang kung ikaw Kristohanon, dugay na ka ang Kristohanon, pero wa ka nagkinabuhi nga bag-ong pagkatao, sa bag-ong pagkatao, being born again. Nagkinabuhi lang gihapon ka dinha sa sala. Then, ang ginhawa sa Espiritu, ang ginhawa sa Diyos, wala nimo. Oh? Ning join lang ka og sa kapundok, pero really, you are not born again. Wala ka na tao pag-usab. Kaya ang natao pag-usab, nakabaton sa kinabuhi sa Dios. I pray that the spirit of understanding will come upon you this morning. Oh? Amen. Oh? So, natao pag-usab, no? Because we were dead in the spirit, but when we were born again, the Spirit of God naa sa atong kinabuhi, and then nang ginhawa na puta balik din sa Ginoo. No? If you have not been born again, kung wala pa ka na born again karong buntaga,
Later, we will give you a chance to receive the Lord Jesus Christ, and then you will become a born-again person, no? And you are, mahimo ka nga magkinabuhi nga kanang tinuod ba? The real, no? The real deal. Nga naman, diya sa Genesis, sa last nga line, nag-ingon sa katong verse kanina sa chapter 2, verse 7, na-ingon diya. And the man became a living person. Ug ang tao na himong buhing tao, mo living person. Because ang pagkinabuhi diri sa kalibutan, wala ka tinuod na buhi kung wala ka nagkinabuhi dinha sa Ginoo. Balikon nako, life is not at all that bad, my friend. No? Ang kinabuhi kung ikaw is just living, kanang naginhawa lang ka, wala kay purpose, sa imong kinabuhi, wala ka kaila sa Ginoo, wala ka tinuod na kinabuhi. You are like zombies, living dead. But ikaw kung natawo ka diha sa Ginoo mo na imuhang tinuod nga kinabuhi diha sa Ginoo. Amen? No? Salamat sa Ginoo. You are valuable diha sa Ginoo. Ang tao valuable, bililhon diha sa Ginoo because ang iyahang gininhawa naa kanimo. Ikatulo, you are valuable. Ang tao bililhon diha sa Ginoo because Jesus died on the cross for mankind. Si Ginoong Jesus namatay dito sa cross alang sa mga tao. The famous verse, John 3:16. Basahon ako sa Message translation, John 3:16. Nag-ingon diha, this is how much God loved the world. Ing-ani kaghigugma sa Ginoo ang kalibutan. Kalibutan here refers to mga tao, natong tanan. No, this is how much God loved the world. He gave His Son, His one and only Son. And this is why, nganong gihatag man sa Ginoo iyang bugtong anak. Ang ngoni ngano. And this is why, so that no one need be destroyed aron walay malaglag, aron walay maadto sa impyerno. But by believing in Him, pagtuo dinha kang Ginoong Jesus, anyone can have a whole and lasting life. Muni ang gusto sa Ginoo. Muni nga bililhon ka atubangan sa Ginoo. Muni nga naa ka karon dinhi karon buntaga aron makadungog ka nga ay importante man di ay ko atubangan sa Ginoo. Ngano man tungod kay iyahang gipadala iyahang bugtong anak, one and only Son. Sa other nga translation, I think the Passion Translation nag-ingon diha nga one of a kind Son. Isa ra ka buok. Unsay value nimo? Ang value sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesus. Si kinsa man ta nga anhian og Dios. Munang pangutana sa salmista ganina nga, unsa man ang tawo nga naghatag man kapagtagad niya? Unsa man ang tawo nga imuhang ipadala, imong ihatag, imong isakripisyo ang imuhang bugtong anak para lang ang tawo maluwas. No? Grabe ang bili, grabe ang value, grabe ang gihatag ng pagtagad sa Ginoo nga kanato. God did not just breathe on us His Spirit, but the most loving act nga iyang mapakita nganhi kanato sa mga tao was giving His one and only Son. Isn't it the ultimate sacrifice? Ang pinaka sakripisyo nga ihatag sa amahan, no? Ang paghatag niya sa bugtong anak. The highest form of giving value is love. Balikon nako, ang pinakataas nga porma sa paghatag og pagtagad og bili is gugma. And the highest form of love is sacrifice. Wa nay makalabaw ana. Balikon nako. Paminaw pag-ayo. Paminaw. The highest form of giving value is love. Kana imong bana, kana imong asawa, kana imong uyab, imong ginikanan, imong anak. Di ba imo man ang gihatagan og bili? Imo nang gihigugma, right? Gihigugma na nimo. That's why bililho na siya sa imuha kay imo nang gihigugma. And the highest form,
No? The highest form of love is sacrifice. Makasakripisyo ka para sa imuhang anak. No, gabi mo papaningkamot, panarbaho para lang mahuman jud imong anak. Grabe ang imuhang pagpaningkamot. No, kung ikaw siguro ang breadwinner sa inyong pamilya, anak ka, ningkamot ka para sa imuhang ginikanan, sa imong mga igsuon, grabe imong sakripisyo. But wala na'y makalabaw sa paghigugma sa Ginoo sa tao sa iyang pagsakripisyo dito sa cross. Amen ba? Amen? Oh, it's the highest form no nga paghatag og bili, value. Jesus died on the cross alang kanimo. Alang kanako. Nindot kaayo, importante kay nga mahimo ning personal ba? Kay kung kutob ra sa atong dalunggan nga namatay si Jesus dito sa cross. O kabalo ko ana. O kada tuig na Semana Santa na pagsakripisyo. But do you really feel how important you are? Do you really know the value sa iyahang kamatayon dito sa cross is alang kanimo? Sahay man gud wala tay pagdagad sa tong kaugalingon mo nang wala ta kabalo nga ingana day ta ka bililhon atubangan sa Ginoo. Ingana day ta kapalangga kaghigugma sa Ginoo. Amen ba? So unsa man kabililhon ang tawo nganong bililhon na tawo tungod kay review ta gamay tungod kay gibuhat ka sumala sa panagway sa Dios. Ikaduha ang gininhawa sa Ginoo anak kanimo he breathed his breath on you and Jesus died for you on the cross. Now let's go to valuing ourselves. Paghatag og bilis sa tong kaugalingon. Naglantaw ko sa meaning sa value sa dictionary. Nag-ingon din nga the estimate, ang estimate of monetary worth. Ang estimate sa bili equivalent sa kwarta. Mo man nakasagaran ato ni ilan kung pila may bili ani, how much is this? So tagpila. So measurement. Do you know that the world values a person by his or her worth? Ang kalibutan nag-value sa tao kung pila iyang bili. So tagpila man ka. Wata na imong tapad, tagpila ka. Naay price tag. Let us see some mga tao sa kalibutan nga mahal kaayo. Number 1, let us look at this person, si Elon Musk. Dapat tayo picture? Okay? Si Elon Musk, I don't know kung kaila mo ani niya, kabalo mo unsa ni siyang iyang gibuhat. Gwapo ba siya? Gwapo siya. Elon Musk, 50 years old, is so far sa ako ang nahibawan, ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Iyahang net worth, iyang bili is $224 billion. Kabalo mo pila ng $224 billion? Wala ako kabalo pila. Grabe, dollars na gani. 100 billions pag yun. 200 billion. Iyahang net worth is $224 billion. He is the co-founder and CEO of Tesla. The Tesla Motors sa una. SpaceX, na mga padala dito sa laing nga mga planeta, iyahan na. Twitter, kung nagamit ka Twitter, bago na niya na ihapong na-purchase po ng company ang Twitter, dato kay ni siya nga tao and he is just 50 years old. Grabe, pila naman imong edad karon niya, pila man imong net worth. Anita din sa Pilipinas. Sa Pilipinas, as of last year, ang pinakadato sa Pilipinas is si siblings. There you go. Sa picture is si Teresita Sila na siya. Pero iyahama igsoon, kaya namatay naman ilang papa nga si Henry C. Sr. Nga tag-iya sa SM. Kinsa nakato nag-SM malls? Kinsa gusto mo adtog SM? Ang nagpataas ray makaadto.
Oh, kana lang, just one of sa ilahang mga companies, pero daghan pa na, tag-iya pa siya mga bangko, tag-iya ang BDO, mga hotels, mga condos, no, mga properties, may silang mga magsuon. No, ang ilahang net worth is $16.6 billion. Mahal kaayo. Na ay price tag sa ilahang mga kinabuhi. Mahal kay ni because of sa ilahang mga properties nga naa sila, because of the wealth that they have. No? So tagpila man ka. Pila man imong net worth. Siwin ka nga, ang ako, nag-earn lang ko everyday minimum wage. Minimum wage, how much is minimum wage today? 500, 600? Ay, 300? Oh. Uy, gamaya, uy. Amin ako, 500 kapin. Sa Manila siguro to. Oh, grab, 300 ra kapin ang minimum wage niya. 300 times 26 days without the weekends. Gamay ra kaayo niya. Minus expenses, minus utang, minus bill, minus renta. Negative ang net worth. But you know what? The Bible says, nag-ingon din ha, nga ang value sa kalag sa tao is worth more than sa tibuok kalibutan. Oh? Wow! Palakpakan na to ang Ginoo. Kung kaning mga tawhana, si Elon Musk, no, ang siblings, ang singa mga magsuon, no, uban pa nga mga dato sa tibuok kalibutan, doon na sila ing-ana nga presyo sa ilahang ang price tag nila. Mas labaw na ka nga naa diha sa Ginoo. Because ang tanan nga mga sa tibuok kalibutan put together, apil na ang gold, apil na ang silver, apil na ang unsa pa mga precious stones, apil na din ha nga naa sa kalibutan. Labaw pa kaysa labaw pa ka ana nga worth ana. Ingon ang pulong sa Ginoo. Kinsa man imong tuuhan, ang pulong sa Ginoo or ang kalibutan? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa mga ning tubag nga ang pulong sa Ginoo. Now, valuing yourself is valuing, number one. Valuing yourself is valuing or understanding how much God values you. Unsa man tad pag-value sa tong kaugalingon? Dili sumala sa gisulti sa kalibutan, no? Itong mga tao nga atong gipakita kanina nga doon na sila networking ana nga kamahal. But ang gisulti ang unsa na to pag-value sa tong kaugalingon is by pagsabot giun sa pag-value sa Ginoo sa ato og ingon sa pulong sa Ginoo nga bililhon kay ta kay sa tibuok kalibutan. Huh? Kinahanglan masabtan na nimo. Masabtan na nato. Let us understand that our true value, ang tinuod nato nga bili, dili din ha sa mga material nga mga butang nga atong nabatunan. Nor the fame that we possess. Unsa ba ang imuhang kasikatan? Unsa ba imong posisyon? Barangay captain ba ka sa inyo ha? Ikaw ba ang mayor sa inyo ha? Ikaw ba ang presidente sa kalibutan? Dili ingana ang value nato towards sa Ginoo. Huh? Your true value is found in Jesus. Imong tinuod nga bili naa diha ni Ginoong Jesus. That despite of how low and dirty you look and feel about yourself, si Jesus nag-ingon siya. Dali. No? Duol nako. Ingon ang Isaiah. Bisag unsa man kahugaw, bisag unsa man kakahugaw, bisag unsa man kapula ang imuhang sala, duol nako. Og himuon ta, kalimpyuhon ta ka, I will make you as white as snow. Huh? No matter bitaw, unsa ka na bitaw mulanta ta sa tong kaugalingon nga, grabe na gyud ka akong gibuhat. Wa na gyud makapasaylo nako. Ngit-ngit na kaay ko. Ubos kaayo ang panlantaw sa akong kaugalingon.
It's because ing ana manggod ang gibutang sa yawa sa atong kinabuhi because of sin. John chapter 10 verse 10 is that nag-ingon nga, the thief, ang yawa, ang atong kaaway, ning anhi siya to kill, steal, and to destroy. Pagpatay sa atong value, pagkawat sa atong value, o pagguba sa imong value. But, si Jesus, nianhi dinhi, unsa man? Huh? To give life, and life that is abundant. Amen? That's how the Lord values us. Amen ba? Oh, kung masabtan na nato, we value ourselves. No? Mahatagan natong bili atong kaugalingon. Nga bisag unsay nabuhat nato sa ato ang kinabuhi in the past. The Lord said, I love you and I forgive you. Just come as you are. No, duol. Dili kinahanglan nga magbag-o pa tayo hata mo duol sa Ginoo because we cannot do that. Oh? Just come as you are there sa Ginoo and let God change you. Let God transform you. Let God breathe on you the breath of life. Amen? Ikaduha, gamay na lang jud. No, unsa nato pag-value sa atong kaugalingon? Value eternal things. Hatagig bili ang mga butang nga unsa man ang eternal things, langit nun, nga mga butang nga mulungtad. Like our relationship with the Lord. No? Doon na ba kay relasyon diha sa Ginoo? Doon na ba kay relasyon diha sa Ginoo? Really ka nang tinuod nga relasyon ba? Dili lang kay relihiyon, relasyon diha sa Ginoo. Hatagi nagbili. Hatagi nag-value. Oh, value eternal things. Imong relasyon sa Ginoo, imong pag-devotional, imong pag-istorya sa Ginoo, imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, imong pag-adto sa cell group, hatagig value. Ayaw lang if my time. Cell group ba yata ha? Yung mga cell leader, no, nangugat na og sige og kuan mo ka nang follow up sa cell group. Dugay na ka ang Kristohanon. But still may palta-palta lang gihapon imong cell group kung may time lang, kung mabisi dili. Ingana ba imong pag-value sa mga eternal things? No, it should not be. Kung kabalo ka, mo value sa eternal things. Dunay eternal things ka nang dili lang kutob diri ba? No? Hangtod pa mulapas pa sa kinabuhi human diri. Gusto ba ka nga mulapas pa gusto ba ka sa mga butang nga mulapas pa hangtod diri ang kalibutan? Oh? Then ato si mong cell group, buhata imong devotional. Basa sa pulong sa Ginoo. Simba kada Domingo, dili lang sa imong birthday. Oh? These are eternal things. And do the vision. Ina sa Ginoo. These are the eternal things. Alang sa Ginoo. Buhata, value eternal things. Muni mo ang paghatag pagtag. Dili lang kay kuto sa istorya, kundi buhata gayud. Last, valuing others. Paghatag og bili ngadto sa uban. Oh? Ang Ginoo naghatag og bili nako. Naghatag og bili usab sa mga butang, dina sa Ginoo naghatag og bili ngadto sa uban. No, valuing others. In 1 Corinthians chapter 9 verse 19. 1 Corinto kapitulo 9 bersikulo 19. Nag-ingon din ha si Paul, no? Paul wrote this. Though I am free and belong to no one, I have made myself a slave to everyone to win as many as possible. Oh, ingon si Paul, no? Apostle Paul. Oh, muna ihang kinabuhi. Ingon siya nga, kanang, gibuhat na ako ang tanan. Aron lang na ay maluwas. Muna iyang passion. Muna iyang pag-value ngadto sa uban. Sa mga tao nga wala pa nakaila sa Ginoo. Sa mga tao nga wala pa'y gininhawa. Wala pa'y espiritu sa Ginoo. Sa mga tao nga patay pa diha sa espiritu. Sa mga tao nga wala pa nakaila kang Ginoong Jesus. Ingon siya, buhaton, gibuhat na ako ang tanan. No, I have made myself as a slave to everyone to win as many as possible. Ingana niya pag-value. Let us be like Paul, who did everything in his power to win as many to Christ.
Gibuhat ni Paul ang tanan. Mahimo tang sama ni Paul. Kabalo ba kasi Paul, daghan kay siya giadtuan nga kutob sa iyang maabtan nga lugar sa iyang panahon. Tanan nga kanang mode of transportation iyang gibuhat by walking, no? By unsa ba iyang pagsakay sa mga kabayo ba or donkey, by ship, no? Na naman sila ship ato nga time bisag unsa gibuhat niya magutman siya, makakaon, no? Or daghan kay mga aksidente gibuhat niya para lang dunay makadungog sa maayong balita. Kabalo ba ka, ang iyang kahago, it paid off. Kay nga naman, naaman ta karon nakadungog sa maayong balita. Naamang kadiha naglingkod sa maayong balita. And still many more others, mga Pauls, nga nagbuhat no, sa pagsulti sa maayong balita, winning souls and making disciples. Now, ikaw din nga naglingkod nga Kristohanon. Unsa ka nimo pag-value sa uban? Yun sa kaning pag-value sa uban nga mga kinabuhi nga wala pa nakaila sa Ginoo. Gibuhat na ba nimo ang tanan sama ni Paul? Or gamay lang kaayo? Oh? Buhaton nato ang tanan mga igsoon. Oh, kung nakasabuta how the Lord value, no, givalue ang kalag sa tawo tungod kay nakadawat ta ana nga bili. Hatagan pud nato og importansya or bili ang uban nga mga tawo nga wala pa sila nakabalo. Amen ba? No, let's invite people to church. Let's invite people to our cell group. Let's share our testimonies. Let's pray for them. No, let's share the love of God kanila. That's unsaon pag-value ngadto sa uban. Mo valuing others. In Galatians chapter 6 verse 9. Galatians 6:9 nag-ingon, so let's not get tired of doing what is good. Maayo ba ang pag-imbitar og mga tao sa simbahan? Amen? No? Ayaw kakapoy, imong tapad, ayaw kakapoy. No? Naamang gud usahay nga kung balibaran ta, no, maulaw ta, dili na dayon ta ka get over sa rejection, no? Ayaw ka kapoy. Ingon ang punon sa Ginoo. Let's not get tired of doing what is good. At just the right time, we will reap a harvest of blessing if we do not give up. Ayaw give up. Oh. Ayaw give up paghatag og value sa uban. Ayaw give up. Amen? Amen? Oh. Sa pagtapos, by closing, sa Psalms, balik ta sa verse, atong key verse kaganina. But gusto ko mo basa ani sa Message translation. Nga nindot kaayo and it touches my heart. No, Psalms chapter 8 verse 3 to 4 sa Message translation. Nag-ingon diha. I look up at your macro skies. Sa kawanangan, ingon ang salmista. Dark and enormous, grabe ka lapad, grabe ka dako. Your handmade sky jewelry. Moon and stars mounted in their settings. Kasi ganahag alahas. Kana magpahimog alahas bitaw. Nabitaw na ingon kanang term nila nga ang setting. Unsay setting sa imuhang singsing? Unsay setting sa imong kulintas, no? Ingan, kabalo ka nga ang kawanangan, ang sky, ang setting ana niya because gi-describe diri jewelry niya sa Ginoo ang setting, ang bulan ug ang mga bituon. Grabe, no? Oh, sa wala nakarelate. Sige lang. Oh. Grabe ang jewelry sa Ginoo, ang setting ana niya bulan ug mga kabituunan. Kinsay na kanang mga gabi nga mohangad bitaw ka. Dili lang karon panahon na kay tingulan. No, kanang walay ulan, di ba paghangad nimo daghan kaayong mga stars and isa lang kamon. No, isa lang man kamon ang earth. No? Kana siya, grabe ka dako, grabe ka enormous, grabe ka lapad. Ingon ang salmista. No? Then, I look at my micro self. My micro self. Ganyan na, macro. Ang macro is dako. Then I look at my micro self and wonder, why do you bother with us? Why do you take a second look at our way? No? Kung muhangad bitaw ka sa taas, unsa kalapad ang langit?
Namutan-aw ka sa imong kaugalingon, unsa ka kagamay. Kinsay nakasakay nag-eroplano? Paabot mo sa kawanangan, no, sa sky, ganahan niya diha sa daplin sa bintana, tan-aw nimo, uy, gamaya kay sa mga building, uy, asa kung balay diri? Di na makita gani mong balay. Kay gamay kaayo. Unsa naka ka? But the Lord, naghuna-huna siya nimo. Ang Ginoo, nagtagad siya nimo. That's how valuable you are. Manindog ta ni buntaga mga igsoon. The value of man's soul. Ang bili, ang worth, the importance, ang importansya, ang imuhang bili. Let the word of God work. Magapamuhat sa to ang kasing-kasing this morning, mga igsoon. Nga, sa dihang mugawas ta, mulakaw ta, kurang si manaha, mubalik ta sa itong mga trabahoan, sa itong mga panimalay, makasabot ta, nga bililhon kaayo ta atubangan sa Ginoo. Ug ang mga tao nga wala pa nakaila kang Ginoong Hesus sa atong panimalay, sa atong mga trabahoan, itong mga silingan nga wala pa nakaila sa Ginoo, bililhon pud sila sa Ginoo. Ug sa dihang mamatay sila nga wala nakaila ni Ginoong Hesus nga imuhang nabatunan, unsa kay mahitabo sa ilang kinabuhi? Unsa kay mahitabo sa ilang kinabuhi nga wala sa kabalo nga, uy, bililhon man day ko sa Ginoo. Unsa kay mahitabo sa mga kinabuhi nga they are just wasting their lives sa mga bisyo, sayop nga mga binuhatan, sa mga sala, usik-usikan. Na wala day kabalo. Nga valuable di ay ang kinabuhi nila diha sa Ginoo. Dili ta mag-usik-usik sa tong panahon, igsoon. Ang paggamit ta sa Ginoo. Paggamit ta sa Ginoo. Kabaluman ta, unsa kabililhon ang kalag sa tawo. Kabaluman ta, na ang usa ka tawo worth sa tibuok kalibutan. Come on, let's just lift our hands in the presence of God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We surrender to you right now, Lord God. Thank you for your word, Lord. Come on, pakisulti da sa Ginoo sa imong gitindugan ng isuon. Sabay naas imong kasing-kasing. Sabay revelation niya mo na dawat this morning. Come on, pakisulti sa Ginoo. Mangay bakag pasaylo sa Ginoo sa imong gisik-usikan nga kinabuhi. Kabalo nga bililhon day ka sa Ginoo. Makapasalamat baka ka sa Ginoo sa value nga iyang gihatag sa imong kinabuhi. Baka simba baka sa Ginoo. Lord, valuable man di ay ko. Sa akong kagamay, sa akong pagkawalay pulos, ingon akong mama, wa ko'y pulos. Pero Lord, valuable man di ay ko sa imong atubangan, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Lord, just touch each heart, Ginoo, karong buntaga. Lord, we will never be the same again, Lord God. We will cherish the value, Ginoo, that you have put in our lives, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo. Gamitan mi, Lord. Makita namo ang value sa ubang tao, Ginoo. Gamitan mi, Ginoo. Sa dihang makita namo, Lord, seeing the real deal, Lord God. Mahimo ming magpagamit, Lord. Ano ang uban sa makailan mo maluwas sila, Ginoo.
ug Lord, makadangat sila Ginoo sa imong kaluwasan. Salamat kaayo this morning, Lord God. We give you praise, Lord. We give you glory. Come on, let's give the Lord a mighty praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen. Kapanglingkod ta kadali mga igsoon.